Ang katapusan sa tanang butang haduol na, busa pagmabinantayon sa pag-ampo pagkaandam na. Ayaw itugot nga ang hunahuna, malubog sa kalibutan, ihalad ang kasing-kasing sa tiilan, sa labing gamhanan, labaw sa tanan, bato niyang tiunay nga gugma. Kayang gugma magatabon sa daghang mga sala. Pag maluluyon kamo, ablihi ang inyong mga pultahan. Sa walay pagpabagut-bot, sa isig kaingon, pag tinabangay kamo. Gamita ang grasya nga gihatag sa Ginoo, mahimong maayong pinialan sa iyang mga gasa. Jesus, karon ug sa walay katapusan. Ang matag talento, ang matag katakos, dili alang kana